Swag dito kamay lagi. Ipit man, ikaw naman Ko ani tol. mo adto din mo. O kanal, 5 lang kapalido. Okay. 1, 2, 3. Okay, una. So guys, ingan ni Naruto guys sa tinuod nga kuan kinabuhi. Ito na ba? Buang. What? Foto Naruto guys. So guys, welcome back sa tong vlog guys. Karon ato tag suba. Muubanta nila manguha ta og kuan isda. So madto tag makakuha ta guys no. So anay kuan guys, manay daghan-daghan istorya guys, tara. Narami mo. Kapil ba? So guys, mo na bagong challenge na mo guys. Ada, ini masakpan. Daguli masakpan. Ano ba? Sige guys, ako yung una guys. Takano na mo kasi hapak. Ako bang na mo kasi hapak. Ay isa. Okay mo hapak. Ito do. Oo, kita hapak. Kita mo ingan. Dito. Kita to. Vidal. Kita to. Kita to. Vidal. Ya bod. Tekan dah. Takers. Maguba niya ang helmet tulira. Kisa na ka na ba kayo? Labad ako, may labad ako. Araw ka bawas ka, kinso? Rike. Lagay, tekan na. Labad mo do? Labad mo daan. Kinamudaan do. Kito do. Sa kanapak tagaan lagi. Kanapak tagaan. Tra. Gitu. Apa dia ke baus? Ridan. Tanya ron. Doset. Undang na ron. Ke baus ki. Undang ko na lagi. Apa? Lipong mo. Karang lagi ka una-una. Sino to? Lipong na. Doset. Pero na dia. Laro ni. Kalahin ako. Yan daw. Bungot kisa. Hindi makabukan ito. Sige. Baka makatawar ba Sige, makatawa? Go to the bed romance. Got in a bad romance. Ikaw, nag.
Gila? Gigi. Pagkatawa. Tira, gigi. 1, 2, gigi. Kasi ko to. Sige, magaling ka na human. Hum na. Hum na sa. Balik ka. Kaya lang, ikot. Saligrim na yan nito. Milom. Ito kataw tuwa. Milom. Tanaw ba? Gigi, 1, 2, 3, go. No. Gigi. Boy katane kay, boy katane. Dusip na mga din mong kumita. Gigi. Balik ko daw. Balik ka. Gigi. Balik. Gigi. Ketawa dia. Ada kita. Terus nggak gantaan sih ketawa. Ada ketawa. Ata daw ada kau mana? Usah. God in a bedroom man. Sige ba? Iya, udah gitu. Ikot. Orang motor bang hanap gasolina. Ulok ka. Ano ni sama layo. Tiwat na to. Di lang na ibalik na katawa na to. Charles, imo Charles. Ika Charles. Tubag Charles. Sige na tol. Sige Charles. Oh, iya. Yo ba? Gina. Balik Yo. mo rin, balik. Sige Charles. Sige. Sige na. Sige na. Tan order me. Tan all do me. Balik ulit tanan. Kada katawa naman tanan. 2,000 years later. Darang mumuha na mo guys. Mo na yung mamambos. Mamambos sa mga isda. Ano ka na? Daghang kauban pero ay kuha. Pali ko no. Para may mumuha guys. So guys, mukaon sa mi guys kay may pamahaw. Okay, may kuha guys pero pwede na mukaon. So very hungry. So na guys, maligo ta. Atong ihumol ang tubig. Atong himol ang cellphone sa tubig. Nasa guys. Kuha na vlog isda. So mangita sa mig lugar para pwede kanahan. Gutom. Tulakang way kaon. So slowly. Hey. Naras lang guys. Nawas lang guys. Napinanguhog bas nila. Laom dia. So hanod karon guys, wa mi kuha. May mga puluhong nagunit sa mga pana. Andiyan tag magkuha na guys, siro na may pagkapo. Gutom kayo. So guys, di may katabok kay laom.
Mulibot. Mulibot mo, mulibot. Aman. Ano man, kung sa atong short, maligo man ka ta. Lagi. Oh. Pula, purya katagak. So guys, laong mo kago. Wala ko basta ako, basta cellphone de. Buang mo itong magalita. Libre. Gumpong daw. So ayun, nakatabok kami. Karon na buta kabalik og suba guys, sukat-sukat. Matuntag magbuka. Guys, may ligo guys oh. Maugdok. Dako lagi bino. Gutom na guys. Gutom guys. Gumagawa-gawa pa guys. Popay ko guys gutom. Hindi mo ano guys. May kuha version. Ikaw ni mong piling na. Naligo raw ay kuha. Ligo rin guys, may ko ha. So guys, ang gyari ra maligo, di ko kuha. May kuha. Papay mga kuha guys, pero matuwat sa takadali. Kuha ra lagi taron. Trust the process. Kuya guys, kinamantat, kinag-Facebook. So, bukang. So guys, natakaroon sana kung kayo suba guys, pero may suwag na isda. Manusok na naman tayo. Lagi kami sa kwan guys, lagi kami sa finish line. Wala pa tayo chance na matukuha. Basta hindi mo labay itek. Play naman. Welcome to paradise. So guys, natakaroon sa Bugo, Barangay Bugo. So guys, naglubot ko na. Kasi manaw, naglubot na. Shout out Joseph. Birthday ni Zaron. Pwede mo rin, Oh. Ako, namantat me. Guys, namantat me guys. Namantat me kayo na nag-birthday ron. May mong hikay. Shout out kung Andro. Cuman buhay. Yo, Ruby. Bro. Bro, ang Ipos.
Oh guys. Ay, nakuha guys. You know. Tilapia. Sa katinapya ada ka mga Tara. Ngilabog na. Labog na, dapat. Duha. So guys, naabot na tas kaliguanan guys. Pahit na kayo view guys oh. Wow. Dapat tumbayan guys naghimo. Pahit di rabay. Maka-relax. So tatawad guys, maligo talaga guys. Ya, ito rin ba nagbuto dyan daw. Oh yes. Blue yung tubig oh. Tara guys, blue ang tubig guys. Wow. Guys, muna na tagkaon guys kay gutom kay pamahaw. gimukbang na ka naluto. Hindi rin hindi sa sot. At hindi mo bata ah. Kung gusto mo. Nabom ni food. Shout out Rick. Rick. Pagkaon ng pantataris na. Bawsan ng pantata. Kon guys. Gutom ang langoy no. Yehe. Live na ko mag-live. Ay, Kon guys. So guys, tumbling ko guys. Ikaw na po. sige. Sunod mo ba rapid? Madlo kang ikaw bloopers ka naman. Oh, hell no. Dara. Ikaw sa oy ako. Kapida mo ko. Okay, ako yahe. Sige, bakmak pa iki. Ikaw video na lo. Ako sabi. Ikaw sa. Idol ba idol? Ikaw, Masait ka, inig-ikit mo. Balik ka na, masaan to? Ano isa? Apit do sa biatay. Kapit na to, Sep. Sep. 1, 2, 3, go. Sep, kapit na to, Sep. Buhay na kayo, Dok. Nakuntok, Sep. Ispan mo kamay lagi. Ipay tuan, ikaw na mo Kung ano mo, at to din mo. Okay. 1, 2, 3. So guys, sumunod na itong video guys no. Ara na kutob. So subscribe mo guys. So kung naka-subscribe. Thank you guys. Babush. Ha? So guys, sumunod na itong video guys no. Ara na kutob. So subscribe mo guys. So kung naka-subscribe. Thank you guys. Babush. Ha?